Manindog palihog alang sa pag-ampo sa sinuno, kitang tanan. Nagabarog kami at ubangan kanimo o Espiritu Santo sa among panagtapok diha sa imong ngalan. Uban kanimo lamang nga bugtong mugiya kanamo, himuang imong puloy-anan ang among mga kasing-kasing. Tudloy kami sa dalan nga among pagadtuan ug sa paagi nga amo kini makabuot. Kami nga mga mahuyang ug makasasala, ayo itugot nga kami mapasiugdaw kaguliyang. Iyo itugot nga kawalay kahibalo, magtultol ka namo sa sayop nga dalan, ni ang pagpanig makaimpluensya sa among mga buhat. Himuha nga makakapulab kami diha kanimo sa panagiusa, ug nga dili kami mahitipas gikan sa dalan sa kamatuoran, ug unsay matarong. Kining tanan among gipangayo, gikan kanimo nga nagalihok sa matag dapit ug panahon, diha sa kayusahan sa amahan ug sa anak, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa man, anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglingkod pali. Manindog alang sa pagsugod sa misa. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nining ikapito nga Domingo sulod sa ordinaryong semana sa liturhiyanong kalendaryo sa atong simbahan. Ang Ginoo nagpadayon sa pagpahinumdum kanato sa iyahang mga pulong, pamasin nga ato ni siyang pamation, huptan o puyan. Ato kunong ihalad kining santos nga misa, alang nining maong katuyuan, ug alang usab sa mga tao nga naghangyo sa tuang mga pagampo. Ug aron mahimo kita nga ngayan sa pagsaulog nining misteryo sa atong kaluwasan, ato karong hinumduman ang atong mga sala. Hindo kaloy kami kay nakasala kami kanimo. Kaloy kami, O Kristo, kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylo ng atong mga sala.
dadaunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Gagaw sa tanan, simba kami kanimo, nagasalamat kanimo, katali kami kanimo. Himong himaya, oo, Yeso Kristo, tungan na amahan, Devo sa Diyos kaawatan asan na kakalimutan duwi kami kaawalibot o sa pangamu kau mga santos kau lama kang gino kau o Yesu Kristo Espíritu Santo, sa himaya, sa Diyos na amahan, amen, amen. Magampo kita, o Diyos nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamu, kay ako
ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isig kataw, prangkahisiya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalus, o ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig kataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluloy-on. Daiga ang Ginoo kalago, ug ang tibuok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaang ngalan. Daiga ang Ginoo kalago, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong kasakitan, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Maluloy-on ug mahigugmaon ang Ginoo, dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala dili sumala sa atong kasalanan, nimibalos siya kanato sumala sa atong mga kalapasan. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan, sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon nga ang amahan maluoy sa iyang mga anak, sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo o maluloy-on. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Wala untay manglimbong sa iyang kaugalingon,
kun maghunahuna ang usa kaninyo nga maalamon. Siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayod siyang maalamon. Kayang giisip ni ining kalibutan nga kaalam, binuang alang sa Diyos, kay sumala sa giingon sa kasulatan. Libugon sa Diyos ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Uglaing bahin sa kasulatan nagingon. Nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga nahimo sa tao. Sa pagkatinuod, kamo ang tag-iyas sa tanang butang. Si Pablo, si Apollo, si Pedro, ingon man kining kalibutana, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kun sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kun may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kun pugson ka sa usa ka sundalo pagdala siyang kasangkapan sa gilay-on nga usa ka kilometro, pasana kini og duha ka kilometro. Kun may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini og ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kun kamo nakighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran? Bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko din ni Kristo mayong buntag sa tanan. Nining ikapito nga Domingo sa tuig, ang Dios nagpadayon sa pagpahinumdum kanato, sa paghatag kanato sa iyang mga pulong,
pamasin nga ato ni siyang pamalandungan ug atong magamit sa pagkabuot sa kinabuhing walay katapusan. Una, ang Ginoo nagpahinumdom sa matag usa ka nato nga ngato ang tagsa-tagsa kalawas templo sa Dios. Mobitaw niyang kasagarang banat sa laing relihiyon nga moingon ang kamong mga Katoliko di mo malangit kay mga palahubog mong dagko. Inyong gihugawan ang lawas nga mao ang templo sa Dios. O kini tinuod mga igsoon nga ang lawas matag-usa ka nato nga lawas templo sa Ginoo. O kini tinuod kay matud pa sa tuang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu Santo. Busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon. So sa may buot pasabot nini mga igsoon nga kung si kinsa day kadto nga maguba sa templo sa Dios o magdaot sa templo sa Dios nga mao ang atong lawas laglagon. No? Bisan pa kuno og ang lawas kuno kalibutanon tungod kinaa pa man ta dinis kalibutan, pero gihimo sa Dios ang ato ang lawas aron iyang puy-anan. So lakto niyo pasulti, kung atong daoton ang maong lawas nga gihatag sa Ginoo, atong gidaot ang binuhat sa Dios. Unya unsao man iron nga naa na may mga igsuo nato nga pang daoton ang iyang kaugalingong lawas. Magpa-transplant, magparituki, no? Gubon ang mga binuhat sa Ginoo. Nga bisan gani ang uban, ang kilay pangkiskisan, unya inighuman drawingan. Sakto ba na? No? Ganong kiskisan pa man nga drawingan madigbalik, mo nang inigpanington mo abot dire. No? Pero ang punto nako mga igsoon ba, wala tay katungod nga muguba ug mudaot sa lawas nga mao ang templo sa Dios. Ang Dios mo'y tag-iya sa atong kaugalingon. Siya unta mo'y magpuyo sulod ka nato. Siya unta mo'y maghari sa atong kinabuhi. Siya unta mo'y makita, mabati ug masinati sa mga tao nga makakita ka nato. Kana bang kanang ang atong mga silingan ba makakita o Ginoo pinaagi nato? Makasinati sila sa kaayo sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat ug mabati nila ang grasya ug ang gugma sa Ginoo pinaagi sa ato ang mga buhat. Ang pangutana karon, makakita o makasinati pa ba o Ginoo ang atong mga silingan kung makiguban sila nato? Ambot lang. Unya, kung templo kuno sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa kalawas, ato untang paningkamutan nga mahimo unta kining balaan. Kung sa may buot pasabot og balaan, kanang dili nato gamiton ang atuang tagsa-tagsa kalawas sa pagkadautan. Dili nato gamiton ang atuang tagsa-tagsa kalawas sa paghimo og dili maayo. Nganuman, balaan man eh. Atong hinumduman kung ang atong kinabuhi ang atuang kalawas templo sa Ginoo, unya maghimo ta og dili maayo. So sama ra nga naghimo ta og dautan uban ang Ginoo. Na di ta mauwaw ana. Nga nagsigi tag pangurakot, nagsigi taog pangdaot, nagsigi tag panglibak, nga bisag gamayng diferensya, libakon da zon. Nung simba man nga nakasyurtra. Ngunan na ba, gagmay kayo nga kuan. Pero sa atong pagbuhat sa dili maayo, nagpasabot kini nga uban ang Ginoo sa atuang paghimo niini. Kayang atuang lawas, templo man sa Ginoo. O kung templo sa Ginoo ang ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi, dili ta magtakuban, dili ta magpakaaron ingnon nga maayo, dili ta magpakaaron ingnon nga ingon ani, bisan ang tinuo dili di ay. No nakoy ambuton na kay numdum ba mo ni atong kusog pakaayo ang tukhang nga dunay nadakpan nga ginganlan og kanang alias yawa dito sa kanang isla sa Banakon sa Talibon nga usa ka sikat kaayo nga drug lord tigpayuhot sa ginadili nga drugas. Pero didto di ay sa isla nga iyahang gipuy-an, mura siya Ginoo
Kayang pangtagaan o pagkaon ang mga gigutom, pagtagaagbugas itong mga lumulupyo dito, pangtagaan o panginabuhian. Muna nga mura sa Ginoo dito sa katilingban, pero ang tinuo di ay usa siya kadautan kay nagpayuhot o ginadili nga drugas. So dili nato ilaron ang atong kaugalingon, matod pa sa atong pagbasa nga di ta manglimbong sa atong kaugalingon. O kung balaan ang ato ang lawas, ato kining paningkamutan bisan tuod dili kini perpekto, pero maningkamot gihapon ta sa pagsunod sa Ginoo. Ikaduha, mangison, ang Ginoo nagpahinumdum nato nga dili lang unta ta mohimo kung unsay kasagaran, kung unsay angayan, o kung unsay naandan, kundili atong buhaton ang sobra pa kung unsay kasagaran. Sa Jesuit spirituality, gitawag ni siya og magis, going beyond what is necessary. Kung unsay naandan o unsay kasagaran, dili lang unta ta mohunong, kundili ato pang palabuan sa pagbuhat tungod og alang sa kayuhan. Nganuman, kay kung mubuhat lang kuno ta kung unsay angayan, nagbuhat rata o buhat sa hustisya. Pero kung mubuhat kuno ta kung unsay sobra sa demand sa hustisya, nagbuhat ta sa mga buhat sa paghigugma. Atong hinumduman, justice is the minimum requirement for love. So, but pasabot, kung naatay mga trabahante, naatay mga sulugoon, natay mga tindira, tindiro, mga mangguguna, labandira, o sa panadiha, mga sulugoon sa panimalay. Kung imo na siyang gisuwilduan nga below minimum wage, you are doing injustice. O kung sa may minimum wage karon diri sa Buhol, 400 per day. So kung di gani kaabot na imong sweldo o 400 kada adlaw sa imuhang sulugoon o trabahante, you are doing injustice. Kung imong gisuldoan na ng imong katabang o 3,000, 4,000, 5,000 ang buwan, you are doing injustice. Kung imong gisuldoan na nagamay sweldo ng imong mga tindira, you are doing injustice. Wa gani makaabot sa minimum requirement for love. Pero kung nagsweldo ka nga sibo sa sakto gunsay angayan, you are doing justice. Pero dili lang tamuhunong, ana. Kung dili, we have to go beyond. We have to do magis. Nga kung maghimo kuno ta kung unsay angayan, atong pakapinan, atong palabian. Mabitaw nga miingon si Kristo nga kung ikaw kuno papasanon sa usa ka sundalo sa iyang kasangkapan og balig usa ka kilometro, pasana og balig duha ka kilometro. Kung naay mo duol nimo nga nakinahanglan, muhangyo o muhuwam, adyaw pa huwama. Tagai. No, adyaw paningli. Na may uban nga magpahuwam lagi. Pero inig paningil, labaw pasgi, pahuwaman. Kana ding mga 5-6 day. Kana mga linding. No? You are not doing the acts of love. So, lakto nga pagkasulti mga isoon, kung moingon tag-majis, magbuhat ta, dili lamang kung unsay angayan og sakto, kundili mo sobra pa niini. O kini usahay, nagdiman kini kanato o pagsakripisyo, pag-antos, pagpasakit sa tong kagalingon, tungudog alang sa kayuhan sa uban. Pero atong hinumduman, doing magis or doing beyond what is necessary, wa ni magpasabot nga ato na lang kong buhaton ang dili imong buluhaton. No, pananglitan, mo exert kag executive order nga di man ka mayor. No? O di ba ka muhimo ka ng buhata o butanga nga di man na imuha. Dili pwede nga pwede na ka mumisa kay di man ka pare. So, doing magis, but pasabot mga isuon, wala magpasabot nga bubuhat na pugka sa buluhaton sa uban. Kundili, magbuhat ka sobra sa unsay angayan. Kaysa pagbuhat sa ingon, nagpadayag kini nga ikaw nagbuhat sa mga buhat sa paghigugma. So, mga isuon ko din ni Kristo, simple lang hagit nato karong adlawa. Gipainumduman tas Ginoo nga matag-usa ka nato, templo sa Espiritu Santo. O sangli templo mani, ato ni siyang ampingan o gamiton o magpuyo sa pagkabalaan. O diha sa to ang pagpaningkamot samtang naapata din sa kalibutan. Maghimo ta o unsay angayan apan di ta muhunong ni anang dapita kundili mubuhata sumala sa mga pulong o hagit
sa paghigugma, hinaot paunta. Palihog manindog gatong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak ni Maria, kahayag gikan sa kahayag, matud nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gyanak dili binuhat usa kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo galang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya armatuma ng kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Gitawag kita nga magbalaan tungod kay mga anak man kita sa Dios nga balaan. Pangayoon nato gikan kaniya ang grasya aron magpuyo kita sa kabalaan. Muingon kita, balaang Dios dungga ang among pagampo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan linamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi sa pagpuyong balaang kinabuhi diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tanang higayon. Magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita sa unsay makaayo alang sa katawhan nga gidumala nila. Magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga tugutan nato ang Espiritu Santo nga mao'y mugahom kanato sa tanan natong buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton magbalaan sa ilang balatian kay ilamang gihiusa ang ilang mga pag-antos sa kagkristong kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dunggang among pagampo. Nga imuntang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halang don Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Balaang Dios dunggang among pagampo. Nga ang mga matuhuong na naguna kanato tapos mainlui sa ilang kasaypanan, makasudong na sa heligugmaon ug balaan sa Dios dito sa langit nung puloyanan. Magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga nga among pagampo. Nga atong tagsa-tagsa ka mga intensyon nga atong gidala sa pagsimba karon, dunggon sa tong langit nung amahan, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga nga among pagampo. Langit nung amahan, sa among pagpaningkamot aron mabalaan, kinahanglan nga magsalamin kami sa imong hingpit nga gugma nga mantigong mo sakripisyo sa kaugalingon tungod ug alang sa uban, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mangisun magampo kitarong kiningako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimay sa ingalan alang usab sa tung kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo sa pagsahulog namo sa Eucharistia pinaagi sa angay nga mga pagalagad itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan angay matarong gayud nga mapasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kay siya tungod kinaluoy sa kasaypanan sa katauhan nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga birhen nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sayang pagabanhaw miyatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug buhosa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Ginoo, Diyos sa gahom. Imong himaya sa kahitasan. Daigo ng nagaanin sa ngalan sa Ginoo sa kaitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan ang dugo ngay hula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mahapasaylo
buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw. Si Kristo wali nga sa huwi aro paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga motubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigino ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari, o nining katilingban nga nakaroon si mga tubangan. Hinumdumiyo sa mga mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanahaw sila o ang tanang nangamatay diha si mong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman si mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigun ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo uban ug diha kaniya ang tanang pasidungog ug himaya kanimo Dios Amahan nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita samahan itong gamiton mga pulong ang itudlo ka nato sa itong manunubos. Kami
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mo kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man gingharian gahu himaya hangtod sa kahangturan, kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panaginigsunay. Peace. Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kaangay ang kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo.
manindog palayo. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat nining mga misteryo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampong ato kang San Miguel Arcangel, kitang tanan, San Miguel, San Miguel Arcangel, laban ni kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan, o mga panglingla sa yawa. Ang Diyos magbadlong ta kaniya, kami nang amuyo ng pabusanon. O ikaw, prinsipi sa kasunduluhan sa langit, pinagi sa langit ng gahom sa Diyos, magbanlod sa impierno ng Satanas, o sa mga dautang espiritu, nga naglibot-libot ng kalibutan, o nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katauhan. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Litania sa pasalamat human sa COVID pandemya. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang, sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sa matag pag-ampo, muingon kita, salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Tungod sa pagpahinumdum kanato, ununsa katalandugon ang kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas sa pagpapuyo kanato, ug sa pagpabukas sa atong mga nahuna, kun unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa, diha sa pagtuo gugma bisan pa man sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa mabiyanihong buhat sa kaayo nila nga nihatag kanato sa sientipikanhon, sosyal o espirituhanong tabang, sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo o nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa mga bag-ong mga discovery nga mga tambal o mga bakuna nga makigbatok sa mga kagaw o makitingala sa kinanyong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa diyang kita na balaka o nagsubo, naguol o naginusara o nagmahinamon nga sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. May gugmaong Dios, walay huna-huna namo nga wala nimo masayri, walay luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo, walay kalipay nga among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakatawo ka nining kalibutan sa kasakit, pag-antos o kamatayon, ug naibalo ka sa mga kahadlok nga among giatubang. Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingon nga gugma panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw dito sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong gininhawa sa walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga corona. Gihimo mong kalipay nga among mga kahadlok, ug tungod niini kami nagpasalamat ug nagadayeg kanimo. Nganha kanimo ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. Manglingkod sa mga Diyot alang sa mga pahibalo. Pahibalo gikan sa buhatan sa Padre Cora. Karong Pebrero 19 adlaing Domingo sa may alauna imedia sa Palis. Meeting na usab sa LLM, Liturgical Ministers, ani sa itong simbahan. Isugot na nato ang umabot nga recollection o ang pag-recruit alang sa itong mga LLM. Attendance is compulsory. Karong umabot nga Pebrero 19 sa hapon, hangtod sa Marso 4 sa hapon, si Padre Senia muadto sa Tagaytay City sa pagtambong o mga workshops. Kami na usab ni Father King ang mahibilin aning panahuna. Karong umabot nga pit sa 20 sa Pebrero adlang Lunes, ang mga kaparian sa Bikaryato magmeeting sa Anda sa may alas 9 sa buntag. Karong umabot nga pit sa 21 sa Pebrero adlang Martes, mao kana ang pista sa Holy Face of Jesus ug sa alas 6 sa buntag ang ilang misa. Sa susamang adlaw himuon sa mga kaparian sa Diocese sa Talibon ang ilang tigom, at to kini paghimuon sa Talibon sa may alas 9 ang takna sa buntag. Karong umabot nga Miyerkules, Pebrero 22, mao ang Miyerkules sa Badlis, ang pagpamadlis himuon sa buntag, ang misa pasaulugon sa buntag,
Wala na imisa sa hapon gawas sa barangay sa Ipil, schedule nila. Sa Biyernes, Pebrero 24, human sa Miyerkules sa Badles, aduna kita istasyon sa Cross sa alas 5 sa hapon, ani sa atong simbahan. Pareha gihapon sa una, ang mga pari ra ang mangulo sa istasyon. Karong umabot Pebrero 25, adlong Sabado, wala imisa sa San Pedro Calungsod Shrine, kay si Padre Gilberto Sinia, matuman sa Tagaytay. Dahang salamat pag-amping kamukhanunay, Father G. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadun nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Jung buntag sa tanan.